Oops. Paborito na ni mo, day. Oh, paborito na nila, guys. Hasta sa iyang manghod ampay nila milk cake. Hi everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel. Ruby Simagala, at your service, mga ka-Ruby. Please subscribe to my YouTube channel. This is Robbie Simagala, guys. Sa atong channel, guys, na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din, guys. And don't forget to hit the notification bell, guys, para always po kayo updated sa ating new upload. So, hi guys, nata sa Bohol Dilib Homes. Home of Bohol Premium Dairy Delicious. Hindi kayo na sila bonog tanong mari dia. Native Oikos Soil Conditioner. Merry Christmas, Happy New Year. Good afternoon. Good afternoon. Nawahig gahawang kuan. Ate, di ka try di ka nahan ani. Banana loaf. Malagi si Arpol. Pastillas. Milk cake. Siram tag milk cake kami ay siguro po ni. Ano na po sa taong mag kana sige kana. Nakikwarta gida? Ana? O pagka kwarta, pangayata siyang papa. Sa kuan ma'am, naa katong gagmay na may promos gagmay. Okay, may gamay sa free. Kung tuupat yung paliton, basta kay gani ay free. Ay, nang naigagmay, kay gagmay na lang. Laglag na po ta, video-video na po ta diri, oh. Yogurt. 145 ang yogurt. 1 liter. Kay gagmay. Dara ako yogurt 350 ml plain 50, strawberry 45, blueberry 45, mixed fruit. Ice cream cup 30 pint 110 to 20 nga 850 ml. Ang tube 7 liter 1,205. Oh my god, kani siguro may ko na matay display daghan itong ice cream, guys, eh. Sa Ace o sa Carmeline. Wow, pagkadaghan sa choco. Puno mo di best seller ang choco, guys. Then mango, pastillas flavor. Kani milk. Choco bow drinks. Ilang choco. Gagmay nga choco daghan. Ay gamay ra. Ang mango daghan-daghan. Ang choco nga 1 liter may kinadaghanan ml. Banana chips 75 each. 100 garlic bread. Sama po ni siya. Special bros. Wasad ko kakaon diha. Kani special garlic mo man ni. Ang kani biscocho. Ang kamo kaon naman ni, guys. Ako wala. Ang kani galetas. Dami ra ba ni, guys? O kani ganahan ako, guys.
Asa inyong gusto mo nun? Mangutang po. Utang po. Si Yaya. Karing choco. Inyo ha? Ay, ito pa din sa tilad to. Bin ako ni gawas na. Bin ako na nakas gawas. Nag-slice si ma'am sa kuan. Milk cake. Okay, daghang kuan guys o virgin coconut oil. Coco Treasure virgin coconut oil. Gamay-gamay mo siyang brato-brato. Kanito atong napalit guys kani. Oh, mang snack ta ninjo. Snack. Igang bay. Igang day. Whoops, para. Oops. Sorry. Oops. Paborito na ni mo, day. Oh, paborito na nila, guys. Hasta sa iyang manghod ampay kinila milk cake. Manilang gitawag choco bao. Choco milk good na siya. Anong choco bao man? Bohol Dairy. Home and Bohol Premium Dairy Delicious. Bohol Best. Chars na all. Ato na dapit. Si RR kay di matuhilig og cheese no kay nahilig na pud niya. Ang gana. Mukuha na sir. Kani kato may cheese yung piliun. Like katong kuan. Kanang atay sa manok or baboy ba? Mahilig na siya so na siya ganahan. Wala. Ano guys, kuan. Itong milk cake. Sorry, keep you. Diyan na ho. Kanan? Okay na. Gamay lang. Ako kayo mo? Naaman pero na lata no. Pida. Ano siya basta itos ba? Malitos ba? Yung uga na basta nila itos ba? Okay? Alamig ko na nila itos ba guys? Atos lo niya? No. Ito mas ganahan mo. Apa ada sebentar? Tara. Lasa na nga. Excited. Nako. Sige, dalian mo. Ito, mulakaw ko. Hindi ka magsakanan. Balik ko nga to. Maglakaw ka? Uban ko. Tutok ko. Mag-tracking na ka? Mag-motor. Oh, mag-tracking. Ang motor kasi isa. Ah! Jam, din ang mutik ka. Jam ko. Apaan to? Apa? RR? Sa'yo. Kaya na daalan ko na marami. Baka yung gamay ang plastic na.
Sa? Simenta to tapin, ang ibayaran ko tapin. Isa lang. Duha. Ano ito? Para na cheese. Duha na na? Isa. Ayan. Pwede sa to. Tulor. Paano ano isa ito? Paano yan? Kaya pila na. Kan Baka ang lagi ko, mula ka naman ta. asa? Ito, sakyalan. Nara ko na magtuo sa mga. Ang gawar ko sa kuno. Iwatan ko na ulit. Sa wili ko. Ano? Hingga. Ako. Ay, daw, wili ko. Ay, ari na po na ato ba? Kasi may kuha na ko, peanut, peanut, tanaw na. Ready na ko na. Peanut? Na. Patro na. Biyahe. Mari, dali ang oras. Na.